Although pagkakaroon mga kagalaan, ang NUP kung National Unity Party sa House of Representatives, miingon mag-meeting pa sila karong umaabot nga Huwebes or Martes, May 5, kay nabahin ang ila mga higalang mga membro sa NUP, National Unity Party, nabahin ang ilang mga membro. Kay permiro sa una, doon naman sa alliance indikin kining NUP ngadto na sa administration, pero karon nabahin sila. Ingon sila nga conscience vote na lang ato, di lang ta mag-block voting sa atong partido. Kay doon na may mga congressmen nga dili gustong mubuto sa impeachment nga ipada ngadto sa Senate. So kung mahimo, di lang ta nga kanang maghiusa ta og atong iduot si VP Sara, depende lang sa kadausan nato kung unsay gusto. Ha? Ingon si Congressman Puno, ang NUP dili mobuto sa impeachment basta way lig-on nga ebidensya. Nya karon napresenta na mo ni ang tuyo nila sa House Committee on Justice, pag-convince po ni sa ilang mga kaubanang mga congressmen nga mobuto mga kagalaan sa impeachment kung doon na ebidensya kay ni concede ni kondisyon naman daan ang NUP nga kung na ebidensya batok ni Sara, mobutar mi. Pero og kuwang dili konbensido mga higalang mga ebidensya nga butang diha, dili mi mobutar.